Ang Sabado ni Miss Pan, human siya magsumba alas 3 sa kadlawon. Ang akong mama nagahimo og tea gikan sa klase-klase nga mga tanom, kinuha gikan sa lasang sa Encantadia. Ang usa ka tibag magamit ni nako sulod sa duha ka adlaw. Ako lang siyang timbul-timbulan og warm water. Ang sulod sa tibag dahon sa malunggay, gidugmok nga mangustin og turmeric powder. Kini makapabo sa energy, makapamata sa giduka ug maghatag og focus. Mag-focus sa kaugalingon. Rich ni siya sa antioxidants nga makatabang pag-protect sa imong cells from damage. Sa mga bloated diha nga dako ang tiyan bisag dili buntis, perfect ang tea sa buntag. Mag-tea kita arong healthy kunuhay, pero ang tinuod dagdugay matog og sumilpon. Maliban sa 4 kantos nga naghatag og kusog kanako, muinom pug og tea pangdasig sa kinabuhi nga magpadayon.